Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Higala, kini ang atong pamalandungan karon. Higala. Kung si Jesus mutimbaya kanimo og moingon, higala, kumusta? Talagsaon og dakong kahigayunan, di ba? Nagpasabot kini nga giabi-abi ka ug bukas siya alang kanimo. Makahinabi ka kaniya sa bisan unsa, maminaw siya kanunay kanimo ug di kaniya ipanabi sa uban niluiban. Kung sa kabalaka kahangawa ug kahigwaos, di ka mahikatulog, mulingkod siya tupad kanimo ug ubanan kaniya diha sa kangit-ngit sa kagabhion. Sa bisan asa ka moadto ug sa bisan unsa nga ibong buhaton, nagpakatulog ka ba sa naghilat nimong anak? Naa ka ba sa opisina o sa imong computer? Nagmaniho ka ba sa imong sakyanan o pasahero ka sa kotse o sa jeepney nga imong gisakyan? Makapakigsulti ka kaniya sa bisan asa o sa bisan unsang gutlua. Siya ang imong higala. Ang imong mga igsuon o suod nga mga higala, mapakyas pa kanimo. Apan siya, dili. Siya mo ingon, dili ko kamubiyaan nga daw mga ilo. Juan 14:18. Ang iyang balaan nga espiritu, iyang gihatag kanato sa pagtuman ni ini nga saad. Bisan ang mga misupa kaniya, mitawag kaniya nga higala sa mga makasasala. Lucas 7:34. Sa hinubay hinungod sa maayong Samaritanhon, gipakita ni Jesus kanato kung giunsa sa mga relihiyon ang pagtagad sa mga katawhang nanginahanglan. Gilabyan o gilikayan lang nila ang taong nasamaran o gawa sila manginlabot sa iyang kahimtang. Nganong ang relihiyon o simbahan midumili man sa pagtagad sa mga nanginahanglan, sa mga binilanggo o sa mga ilo, sa mga adik o sa mga mamumuno, sa mga katawhan nga kabus o kinsang dungog gisalikway sa katilingban. Di ba tungod lang sa pag-amping sa ilang hulagway o dungog? Di ba tungod nga wa sila makuhang bahandi gikan kanila kay mga kabus lagi? O sa pagtuo ba nga sila mas balaan kay kanila? Si Jesus nakigsalo kauban sa mga makasasala. Nakigihinabi kanila og midawat sa pagdapit ingon nga bisita sa ilang mga Pinoyanan. Ang maayong Samaritanhon nga mao si Jesus una sa tanan, nagpakita og kaluoy og pagtagad ngadto sa estranghero o langyaw nga samaran. Migahin sa iyang panahon og sa iyang salapi sa pagbayad sa gasto sa pag-atiman kaniya. Ug gamisaad pang mubayad sa unsa pay dugang nga magasto inigbalik niya. Sa Lucas 10:37 si Jesus mingon, lakaw ug buhata ang ingon. Taas og nagkalkag ang buhok, daan nga kamisin og pantalon nga gisiun. Nagtiniil si John nga misulod sa simbahan sa mga membro nga giilang mga arangan sa ilang lungsod. Puno ang simbahan ug wa nay bakanting lingkuranan. Miyaka si John sa salog sa kilid sa tubangan duol sa pulpito. Gibakikawan o gingilaran ang mga membro, ang pastor mihunong sa pagwali ug dihay kahilom sa tibuok simbahan. Usa ka 80 anyos nga tigulang, sayang luho nga pamarog ang mitindog. Ug uban sa iyang sungkod hinay ang mga lakang nga milakaw paingon ngadto sa nahimutangan ni John. Ang tanang mga mata nahipunting ngadto kaniya. Ug sa ilang huna-huna makatarunganon ang iyang buhaton sa pagpatindog ug pagpagawas sa nagkagidlay nga bisita sa ilang matahom nga simbahan. Ug nga uyon sila ni ini nga lakang. Apan ang nahitabo nakapahangangha sa tanan ug nakapausab sa ilang simbahan sa dayon. Sa ilang kay kurat ug katingala gitunol sa tigulang ang iyang sungkod ug samtang gigunita ni John kini mihinay-hinay siya pagluhod ug may pahaluna sa paglingkod tupad kang John.
aron di na siya mag-inusara. Sila nang duha karon ang nagyaka sa salog sa simbahan. Tapos sa daw eternidad nga kahilom, ang pastor sa ligdong ug sa daw nagkurog ug kahilakon nga tingog maingon, ang mensahe nga ako untang iwali kaninyo sa kasayon inyong malimtan. Apan kining inyong nakita karon, magpabilin ug inyong mahinumduman sa kahangturan. Buhat ug bayhon kini sa pakighigala. Si Ginoong Hesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an ug kanato karon, ginganlan ko kamo nga akong mga higala. Juan 15:15, kita iyang mga higala. Apan timan kini. Kini nga pagkahigala ay nagasumikad ug nahigdugtong sa pagkamasinugtanon. Si Jesus miingon sa Juan 15:14, kamu mga higala ko kung magatuman kamo sa akong isugo kaninyo. Pamalandungi. Magampo ta. Ginoong Hesus, pagkabulahan namo nga imong gitawag nga imong higala. Tabangi kami sa pagsugot sa imong kabubuton matag adlaw, aron nga mahimuot ka kanamo sa tanang panahon. Tabangi usab ang uban nga makabato ni ini nga relasyon diha kanimo, pinagi sa pagdawat nila kanimo ingon nga ilang manluluwas, Ginoo ug hari sa ilang mga kinabuhi. Himunga usab silang imong mga higala. Himunga kaming tanan nga imong higala. Salamat, Ginoong Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayud karon ug sa umaabot. Pag-ayo-ayo.